na moderator. Tur. Na moderator. Kada gabiin ning tuktor na sa amuang likod kisa kay giapungapungan na ni ungo naungo na ning tuktor nas mo likod nas duol oh awa dator tur kuning batuon ron batuon kada gabi ni si Dre sa likod ngana gid siya dia sa likod doktor oh ako bugko mo ko batuon ni kini ito kurasa na to damos batuon tani saba kayo ta napagipon bato oh hilom nahilom batuon ka nako anak ka diha nga pertindak kuwang bukid dia sa atbang niya mo anak ka diha magtingog-tingog saba pag gini mo kayo diha tingog ug usab diha ngarap mo rigi magpaduol sa mga balay-balay bisag das atbang pertindak dako kinang bukid dia sa atbang nga rigis balay mag kuha nani gi apong-apongan ko rin nangitlog ko rin din nangitlog ang doktora nani ingon nani sa inyo ha doktor na ingon nana sa inyo ha dia doktor